treat or tricks ng mga kids sa Jollibee. Hi! Flower. Hindi ako i-take up sa tuwan. Asa? Sa dito sa... Sa Parula ba? Kaya namalik yung Sa Cordoba? Oh, wala na. Sige, Michelle, kayo sa ta. Tayo sa atong banks time. Masuya din akong ate na niya. Birthday na niya. Yes, Atong i-greet dire, sige. Bernadette, mahal na Luis. Great si Take up na mo. Nakita na siya. Happy birthday kay Bye Bernadette. Bernadette Ruiz. Bernadette Ruiz, happy birthday ni mo ba? Maki-treat or tricks mi diri sa Gaisano Grand Mall, Island Central. Okay. Lugay na. Lagi. Kani ato ning i-hi bi ah. Hi guys. Happy Halloween. Happy Halloween. Speechless ni ma. Diara mga bayo, Diyos ko po, Rode. Sige, makituan na dito kung anak mo ha. Kami na mga bata. Nakatayo mong good siya. Pero ito na, nagiguyod sa... Wapa. Nagiguyod sa host. Ako ang let's tell me. Okay. Saan na po yun? Take up ka. Nasa ibo. Wala anak sa ate. Kanin, apil din siya? Apil sila. Yan, maki-treat or tricks mi diri sa Jollibee. Sige, linya. Linya lagi. Na happy Halloween diri. Bibi. Na happy Halloween. Hi. Na maki-treat. Uy, kadlok. Na-apply sa ulo. Unsa na? Dito linya mo. Okay, mag-selfie sa ito, selfie. Naiat sa sagdi na naman. Ali, picture lang tulo. Tansa ako sa niipos, ha? Ano ka sa... Happy Halloween! O sige, linya na dito. Apil mang ka-apil. Linya na diyan. Oh, lagi. Turo. Dara. Sige, sir. Sir, atin ba yung bakit mo? Alvin, kay bakit? Nag-aasa mo. Dara, ay, Tagalan ko. Ansa. Isang may pala yung tagaan. Diri rama at palayo gamay bi. Thank you. Dato linya nila. Ikaw lang ka. Okay na, natagaan ka na. Okay, so daghang kay salamat. Diri ra sila, wala lain. Hi kuya, congrats. Ikaw tinakadaog no sa most scariest. Siya ay nakadaog mga bay, oh. Wala, gahawid siya ogan. My God, ang iyang hawak, dara. Siya ay nakadaog sa most scariest. Congratulations. Dara pang baby girl. Baby girl.